nagkaduol na ang long weekend tungod sa umaabot nga All Souls Day ug All Saints Day, dunay pahimangno ang Highway Patrol Group 7 alang sa mga motorista, ilabi na mga car rental business owners. Basin karon, mudaghan na sad ni ang ato ang modus, just like what we have arrested last week, ang modus sa rentangay. So we would like to remind all the car rentals nga they should be vigilant. Base sa datos sa HPG7, dunay natala nga 5 ka kaso sa rentangay modus sa probinsya sa Bohol, anaasab sa Mandawi City ug Bugos City. Gani wala sab makalikay sa maong modus ang usa sa mga karaang car rental business dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Asoy sa legal officer sa Guani Rent a Car nga sobra 5 na kahigayon nga nabiktima ang ilang negosyo sa mga scammers. They use like fake IDs na, as in if you compare it side by side with the original, like you would not know unless you are told how to do it, like put a lighter in the back ng driver's license, tapos minsan may proof of billing pa, fake din. Tapos yun, ma-release na namin yung kotse. Tungod sa maong mga insidente, mas mabinantayo na sila karon, ilabi na sa mga requisitos aron makaabang sa ilang mga sakyanan. Ngayon, mas stringent na kami na, 3 or 4 na ID, pati yung kasama nila. Tsaka prayers, syempre, prayers tayo na sa Lord na hindi tayo biktimahin ng mga to, kasi sobrang, kung pwedeng manloko, talagang gagawa sila ng way na para makuha yung kotse mo eh. Nagkanayon ang hepe sa HPG7 nga usa sa mga pamaagi aron malikayan nga ma-scam ang pag-check sa online portal sa Land Transportation Office kung lehitimo ba ang ilang gipakita nga driver's license. So to make it sure nga legitimate ang katong mangabang sa mga car rentals, ilahag yung i-require nga ma-open nila ang portal sa ilahang driver's license. Considering karon ang ilahang modus, ang ilang ihatag nga mga identification cards are fictitious, and for that also maglisod ta og file og kaso kay dili mao ang ilahang mga ngan nga gigamit. Gani karong umaabot nga adlaw sa mga patay, andam na ang deployment sa mga kawani sa HPG sa managlahing areas sa Dakbayan ug probinsya sa Sugbo, lakip na pud sa mga kasikbit nga probinsya sa Bohol ug Negros. Ang Cebu City Transportation Office may pagawas na sab sa ilang giandam nga mga rerouting plans alang sa mga samang dinhi sa syudad sa Sugbo, sama sa Talamban Catholic Cemetery, Queen City Cemetery, Pardo Roman Catholic Cemetery, Sem Park Cemetery, Cebu Veterans Memorial Park, Careta ug Doña Pepang Cemetery, Calamba Cemetery ug Gabantan Public Cemetery. Kung mahimo ang atong pagbisita sa Sambang, kung mahimo sayo-sayo ang uban, or ari po diri sa hapon po kay ting trabaho ra sa narabayuban nga nagtrabaho ana mga adlaw, so ang uban ari na sa gabi, katong sigurong nara sa balay na gusto mo bisita, earlier sila. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.